Praise the Lord, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. O karong gabi una muna po ni ang usa ka higayon alang kanato nga kita magtuon sa pulong sa Dios. O salamat mga igsoon, kabalajud ko nga naamo sa inyong panimalay karon. Nagasubaybay ni ining mga buluhaton tungod kay nasayod gyud mo o nasayod gyud ta nga kung wala ang pulong sa Ginoo nga kanunay magapahinumdum kanato, dili dili sayon ang kinabuhi diri sa kalibutan kung walay magagiya sa iyang sa atong kinabuhi ingon mga Kristohanon igsoon. Atong ginatuohan nga ang pulong sa Dios mo ni ang atong giya adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. O dako kay kong pasalamat sa Ginoo sa oportunidad nga gihatag na sad kanako ni ini mo higayon. O before ta moadto sa atong pagtuon igsoon, ato nata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me, His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise God. Hallelujah. Sa makausap po, church, ayaw gina nyo kalimti ha. Ato ginang tuuhan, ato nang saligan to kay gikan na sa pulong sa Ginoo o pinaagi sa atong pag-claim ni ana atong ma-enjoy sa kung unsa ang gisaad sa pulong sa Dios nga sa matag usan nato kinabuhi. Amen. O di ta magalangan igsoon ato ta sa ato ang foundation text karong gabi una. I know kabalo ko nga ang Ginoo adunay nindot nga mensahe alang kanatong tanan nining kagabion. Ang atong foundation text atong pagkakuhaon diha sa Joel chapter 2 verse 28. Ang pulong sa Dios nagaingon sa kaulahian ihatag ko ang akong espiritu sa tanan nga matang sa mga tao. Ang inyong mga anak na lalaki o babae magasugilon sa akong mga mensahe. Ang inyong tigulang mga lalaki akong padamguhon. Ang inyong batan-ong mga lalaki makakita og mga pananaon. Mag-ampo ta ang mga langit nun. Salamat God. Nining matahong nga kagabian gyud ang Dios. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa kay gayunan yung gihatag ka ng ugad. Ilabi na Lord kining pulong nga among pagatun-an karon. Salamat sa mga pinasahi ng mga pagpadayag. Salamat sa mga tinagong pagpadayag diha sa kalangitan, imong ibubo sa among paniwala, sa mga kasing-kasing unang-una karong gabi una God. Nga God, magamit na mo ni God sa among pag-alaga din kalibutan na wala nagapaabot kami sa among pagpalit. Salamat Lord sa imong pagpakig-uban, pagpataliwala sa matag usan mo kinabuhi karong gabi una God. We honor you Lord. In Jesus mighty name we pray. Amen. O Amen. Praise God. Hallelujah. Karong gabi na igsoon atong tun-an ang pulong sa Dios o ang atong topic atong pagahisgutan is kini siya ginaingon nga ang lingwahe sa balaang espiritu. Kung imong tan-awon, pipila ka mga Sundays, pipila ka mga Wednesdays nga nang labay, nakita na ko ba nga walay laing gipahisgutan ang Ginoo sa tuwa nga mga katawhan sa Dios, ilabi na sa mga alagad sa Dios, kundi ang mahitungod sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu, atong last Wednesday nga mo'y nagtabang sa atua, ang balaang espiritu mo'y atong sundon, mo'y atong tumanon, o ginatudlo sa atua nga tungod sa balaang espiritu atong ma-enjoy kung unsa ang kaayuhan nga giprepara para sa Ginoo sa ato para sa ato ang gikan sa Ginoo igsoon. Amen. Mana karong gabi una atong tan-aw na sab ning kinigiingon nga lingwahe sa balaang espiritu nga mo'y atong giya sa atong adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. O before ta moadto ni ana nga topic ato unang tan-awon ang gibuhat ni Ginoong Hesus before ang balaang espiritu ni abot diri sa kalibutan. Mibiyo una si Kristo dinhi sa kalibutan aron kabalo ba kaon sa hinungdan nga nung nisaka si Kristo ngadto sa langit tungod kay gusto ni Kristo nga isa-isa ta niyang ubanan. Sa panahon nga naa pa si Kristo diri igsoon, pipila lang ang makakuyog sa iya, pipila lang iyang maubanan sa ministry.
Dili tanang mga magtotoo sa naglaing-laing dapit kanunay naa si Kristo. Kung sa atong panahon karon tungod sa iyang gibuhat, tungod sa iyang pagbiya o pag-adto sa langit, iyang gibilin nga ni kanato ang balaang espiritu. Mo nang isa-isa ta niyang ubanan maski asa ka, naa ka sa imong trabaho, naa ka sa imong opisina, naa ka sa usabay imong gibuhat, kauban nimo si Ginoong Hesukristo tungod sa balaang espiritu nga iyang gibilin o gipapuyo dinhi sa atong kinasuluran. Ingon siya sa John 14 verse 26 to 27 siya. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga maong Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Okay? Puli sa iyaha. Kaya sa akong ginaingon, mo na ang makikuban sa ato ang mupuyo sa atoa. Aron bisag asa ta, naa ang balang espiritu, nagatudlo ka na to. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan mga butang. Kung imong tanan diri igsoon, walay laing nahibalo tinis sa kalibutan, even ang presidente, even ang kinsabay giila diri nga pinakamalamon, pinakagamahanan diri sa kalibutan, walay laing nakahibalo sa kanang ginaingon nga tanang butang, panghitabo tanang butang nga umaabot ang mga panghitabo igsoon. Walay laing nahibalo kundi ang balang espiritu lang. Ug naa na sa atong kinasuluran, mauna ang nagtudlo sa ato, mauna atong kauban sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Manang sa atong kinabuhi dili ta maglisod labi na og atong ginapractice ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa tingog sa balang espiritu. Kay siya man ang nasayo sa tanang butang. Siya man ang nasayod sa posibleng dagan sa imong kinabuhi. Siya man nasayod sa imong ugma. Muna kung ato siyang ginapaminaw, ato siyang ginasunod, dili ka maglisod sa imong kinabuhi. Even ang kahibalo sa mga butang na ining kalibutan na kay ang balang espiritu ang nakahibalo. Ang mahitungod sa mga ginatudlo ni Kristo, ang mahitungod sa pagpugong sa guling, ang mahitungod sa mga maayong butang, siya ang mupahinumdom. Pardon pa, siya, og magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Unsa may ginatudlo ni Ginoong Hesukristo sa diha nga naa pa si dinis kalibutan. Kung gusto kang mahibalo, walay laing nakahibalo ni ana ang dili ang balang espiritu nga naa sa imong kinasuluran ug mao na ang mopahinumdom sa imong sa tanan nga gitudlo ni Ginoong Hesus. Sa 27, ingon siya diha, ayaw ka mo kagulog, ayaw ka mo kahadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Kung naamoy mga problema nga atong maagian diri sa kalibutan, dili ta angay mahadlok, dili ta angay maguol, dili ta angay mabalaka. Tungod kay adunay kalinaw nga gibilin ang Ginoong Dios dinhi sa atong kinasuluran ug mao kanang balang espiritu igsoon. Ang akong kalinaw mao ang ihatag ko kaninyo, dili kini sama sa kalinaw nga ihatag sa kalibutan. Ngano di ang kalinaw sa kalibutan? Ang kalinaw sa kalibutan igsoon temporary lang. Malinawon ka karong gabi na, pagkaugma, dili na sad. Pero ang kalinaw nga ibutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing, kalinaw nga wala pagkausab. Maski unsay mga panghitabo sa kalibutan, ang Ginoo atong kauban. Kung imo lang tan-awon ang John 14:26-27 sa Amplified Bible Classic Edition, naigisgutan diha nga ginaingon counselor, but a comforter, counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, standby, the Holy Spirit. Mo na siya, the Holy Spirit. Pero naiisa ka word diha nga atong tan-awon. Kanang ginatawag og counselor. Ang counselor in Greek, gitawag na siya parakletik, which means the one who is called alongside to help. Okay. Kung may kag imong katabang, imong kauban, parakletik, is naa siya kanunay sa imuha. Sama sa atong igsoon sa church, si Brother W. Nag-share sila atong last Wednesday about sa iyang experience sa nahitabo diha sa ilaha sa kataw iyahang gipalit nga property. Then kuyaw kay ang gibuhat sa kaaway kay gisamok gid siya, gilungkab ang balay, gipakaulawan gid siya, mura bag gitunog-tunuban gid ang iyahang garbo. Mura bag kanang gipakaubos gid siya, gipakaulawan. Pero matud pa niya sa ingon pa niya sa ko nga natingala jud ko pastor kay nga naman wala jud ko ning bati o kasuko. Wala ko kana bang siyempre na ako sa panggamhanan pero bro wala jud ko ning bati o kasuko. According pa dire sa kanang ginaingon nga counselor or paraklete, ingon siya dire, when facing a challenge, the Holy Spirit may bring a truth to your remembrance that will help you. Okay, unsa may nahitabo kay Brother W. Ingon din siya, niabot din siya ang huna-huna.
Kung ako ning suklan, kung usay akong buhaton, mupadulong gihapon sa ako ah. Kung mubuhat kog dautan aning tawhana, padulong gihapon sa ako ah. Pero kung mubuhat kog maayo ning tawhana, mupadulong gihapon ni sa ako ah, ang kaayuhan. Ingon ko sa iya nga, grabe si Lord, no? Kung ingnan ako siya nga, maugid ni ang mga tao nga naa sa grasya. Matingala ka, nga kabalo kang matimbang-timbang sa tanan, makapugong ka sa mukula. Ang pinaka-importante gid igsoon, nga dili matandog ay mong garbo. Kana bang dili ka mubati o kasuko kay kasagaran na magud sa pahitabo, maingon ana dili maayo ang resulta tungod kay murag muulbo din atong kasing-kasi ang atong dughan ba sa kasuko. Pero ang mga anak sa Ginoo, ang pinakanindot kay matingala ka nga dili masuko tungod sa tabang sa Ginoo. Kay ingon gid siya nga, grabe pastor ba? Maayo jud kay ang Ginoo kay wala gyud. Even gikatawan ako sa konsilingan kay una lang ingon ani ko gipakaulawan ra ko. Mura ba giubos sila akong dignidad. Pero gipahinumduman ko sa Ginoo kung buhaton ako ang dili maayo, patulong ra gihapon sa ako. Kung buhaton ako ang maayo, patulong gihapon sa ako. Mo to nga grabe gid si Lord. Manang imo tan-awon diha igsoon, makita nimo nga ang kining ginatawag og paraklete tinuod jud kay sa kinabuhi sa tao nga nagasalig lang sa grasya sa Ginoo. Kay kung nagasalig ka sa imong kaugalingon, siguro katong hitabua, nahitabo to sa iyaha niya, naa pa siya sa balaod, na, dakong bubot ba? Pero tungod kay ang Ginoo man, ang iyang gisaligan, ang grasya man iyang gisaligan, mga nakita niya nga, dako jud kay kausaban sa iyang kinabuhi. O karong gabi una, dako man jud kaayo og hisgutanan kini mahitungod sa balang espiritu. Labi na sa atong topic nga ang lengguwahe sa balang espiritu. Kung imong tan-aw sa atong panahon karon, ang main language of the Holy Spirit kasagaran is dreams and vision. Kay ang iyang pulong nagaingon man unsa may giingon ni Luke diha sa binuhatan or Acts chapter 2 verse 16 to 18. Actually si Luke ang author sa Acts, sa book of Acts, manang ingon ko kung sa giingon ni Luke diha sa Acts chapter 2. Ngayon siya diha sa Acts chapter 2 verse 16 to 18 sa ang pulong sa Dios nga translation siya. Mao kini ang panagna ni Propeta Joel niadtong unang panahon. Ang Dios nagaingon, sa katapusang mga adlaw ihatag ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. Ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsugilon sa akong mga mensahe. Kung imong tan-ang diri igsoon, sama sa atong gibasa kang Propeta Joel nga sa Joel nga ang Dios sa kaulahiang adlaw ang balaang espiritu iyang ibubo sa iyang mga katawhan. Amen? Siya, ang inyong mga anak ng mga lalaki o babae magsugilon sa akong mga mensahe. Ang inyong mga batan-on ng mga lalaki makakita mga pananahon. Ug ang inyong mga tigulang mga lalaki akong padamguhon. Tinuod gayud nga nianang mga adlaw ihatag ko ang akong espiritu sa akong mga salugoon nga lalaki o babae o magsugilon sila sa akong mga mensahe. Igsoon, kini nga mensahe sa Biblia igsoon. Ako gini siyang na-prove sa akong kinabuhi. Pinaagi sa mga testimonies, sa mga katawhan sa Ginoo o sa mga panghitabo nga akong nadunggan. Even ako sa akong kinabuhi ako ginang nasinati. Akong balikan katong pagkadisgrasya nako sa motor. Sunday before, sa akong pagkadisgrasya, nakita ni Bro Junjun nga nadisgrasya ko. Kay atong sandihan, nananghit ko sa iya nga, Bro Jun, mauna na ko. Ingan din siya, sige pas. Pero, iya daw nakita sa ako nga, yung ato daw nahitabo, sa iyang gibuhat, iyang gireview. Okay. Nakita niya. Sa panahon nga nadisgrasya ko, kay Sunday man to, pagka Tuesday ato, nadisgrasya ko ato. Sunday ha, niya Tuesday. Niya katong adlaw, pagka-disgrasya na ko, pagpahibalo na ko sa group chat, pagpahibalo na ko sa kong asawa, then, si Gina, iyang ipukaw sa Angel, akong anak na babae, ingon siya nga, di, bangon diha kay si Papa na disgrasya. Pero sa may gitubag sa akong anak na babae, siya nga, ma, nakabangon naman si Papa. Even gitanaw ganin niya ang motor. Kung unsa ang nakita ni Angel sa iyang damgo mo, kung akong ginabuhat dito sa lugar nga asa ko na disgrasya. Ikatulo, si Brother Tony,
nakakitag pananahon. Kung imong tan-awon, ang pagbuntis ni Sister Mimay, kuan kay siya kana ba exciting kay nga naman. Daghan kay moingon nga halos ang mga kababaihan dito sa church, moingon din sila nga ang anak Sister Mimay babae. Kay makita nila sa appearance ni Mimay nga lahi gyud, pang babae gyud nga bata ang nasa iyang tiyan. Pero ako mismo wala pa ko kadungog sa idea ni pastor ni nga lalaki ang anak ni Sister Mimay. Ingon jud ko nga babae, lalaki ang anak ni Sister Mimay. Dingon po si Brother Tony nga nakita niya sa pananaw niya nga kauban ni Sister Mimay nga nagsimba dito lalaki. Muna karon pag abot sa resulta sa ultrasound, kabalo ba kay sa ang resulta lalaki. Muna kung imong tan-awon ba, daghan mga pamaagi si Lord nga ipakita niya sa atoa kung unsa ang mga posible mga panghitabo. Si atong miyembro dito sa New Covenant Interest Batinaw, nag-share iyang asawa sa atoa. Ingon siya atong adlaw Domingohan siya pastor. Unsa bay buot pasabot aning akong damgo nga gi-share damgo sa akong bana nga iyang gi-share sa atoa. Ingon siya nga nangatulog daw sila sa ilang balay atong usa ka gabi ni anak nangatulog sila. Then naglinog daw pagkahuman ang balay nga ilang gitulugan napikas ug ang kapikas padulong na motumba. Then unsa may giingon sa ihang bana, siya mang isog mang kay ang atong anak babae mo slide siya padulong sa ato adri basin maipit ko mo ingon sa iyang bana. Mo nga sa iyang gibuhat, moro po iyang gi-share pagka pipila ka adlaw, na Domingo to siya nagdamgo. Pagka Martes po, tabo sa ilang pamilya. Nga siya ug ang iyang anak babae, katong babae nga kuan asawa sa iyang anak nga lalaki, kanang dili maayo ilang relasyon. Grabe iyang pagdaot sa iyang mama, sa iyang ugangan, grabe iyang pagdaot. Pero ang bana, katong stepfather, wala na diha kay nagtrabaho. Nya, kabalo ka igsoon unsay gibuhat lang sa iyang mama. Wala sila ang gibuhat, iyang gi-rebuke si Satanas nga dili makahilabot sa ilang relasyon, dili makahilabot sa ilang pamilya. Tinuod man, nahitabo to siyang tanan. Pero, kana ba, gipakita sa Ginoo. Sa atong panahon karon igsoon, ang pulong sa Dios always naa. Ang pulong sa Dios naa kanunay. Kay mo man ang ginatawag og logos. Pero naay ginatawag nga rema, nga gusto makig-istorya ang Dios sa atoa sa kana nga verses, kana nga pamaagi. O sa atong panahon karon, kasagaran damgo mga panan-awon o mokonekta na sa pulong sa Ginoo nga mga butang. Igsoon, dili tanang damgo o mga panan-awon gikan sa Ginoo. Make sure to test them. Do they glorify and point to Jesus? Or to a mortal man or woman? Tanawon na to kay usahay manggod bantayanan. The Holy Spirit doesn't talk about Himself. He testifies about Jesus. Amen? If you see in a vision in your mind that is negative, you can use your authority from God to bind it in Jesus' name. Amen? Tungkol kay naa naman tayo otoridad. Ingon si Mateo 18:18. Ayun siya sa pagkatinuod. Ang bisan unsa dili niyo itugot dinis kalibutan, mauman ang itugot sa Dios. O bisan unsa nga itugot ninyo, mauman ang gitugot sa Dios. Nakay otoridad. Unsa ang imong idili dinis kalibutan, idili na sa Ginoo. Kung imong gisalig sa Ginoo. Kung unsa ang imong itugot dinis kalibutan, itugot usab sa Ginoo. Kung naa ka diha sa Ginoo. Amen? Asking in Jesus' name means making a demand or command for the negative thing to leave. Amen? Pray this way when you know it's clearly God's will. If you are unsure, then pray and ask God instead of commanding or demanding. Okay.
sa tanan man gud nga butang igsoon, labi nag negatibo, wala kay kalinaw. Pero kung positibo gani na ay kalinaw sa imong kinasuluran, ato lang gamiton ang atong otoridad. Atong pangayoon sa Ginoo kana nga um, kasing-kasing ba nga kabalo mo balanse kung naunang ang kabalo mo balanse ug mo tan-aw kung iya ba ni sa Ginoo dili. Kung iya gani sa Ginoo igsoon nay kalinaw kay kung nakadiha kang Kristo igsoon nay kalinaw nga iyang gibutang sa atong kinasuluran. Ato alang mo nga atong bantayan atong kasing-kasing gikan sa pagkaguol ug kahadlok. Amen. Kaya ang grasya o kalinaw sa Dios magadagaya dinhi kanato diha sa kahibalo kang Ginoong Hesukristo. Amen. The devil wants to fill your mind with unclean thoughts so that you cannot focus on mental pictures that come from the Holy Spirit. Mga atong puno na atong mga nuhuna sa mga imahe nga gikan sa Dios na atong makita diha sa balaang kasulatan. See yourself as a flourishing and fruitful tree planted by the rivers of living water. God is bringing our church into a new dimension of authority and power this year, this time, and so on. Dadunta sa Ginoo sa pag-ong dimension. Atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, diha sa authority o gahom. Kaya mong tanaan ang Colossians chapter 3 verse 15 sa Weibo's translation. And siya, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you were called in one body, and be thankful. Kanang rule diha is on the word rule. Kung imo nang tan-aw sa original Greek is gitawag na siya brabeo. In the original Greek, which means to act as umpire, like a referee. It's on let the peace of God rule as an umpire in your heart. If your mind tells you that something is good, but your spirit is warning you that something is wrong, then don't proceed. Pray more about it first. Amen? Ilalim sa bagong kubinante, sa grasya, ang propesya, naghatag og confirmation, dili direction. Ang propeta karon mao ang mo-confirm kung unsa ang atong nahibaluan nga kamatuoran diha sa balahang espiritu. Pray for this before having an important discussion. Ask the Holy Spirit to put His words in your mouth. Tungod kay pahinumduman ka sa balahang espiritu sa kung unsa ang mga ginatudlo ni Kristo. O giyahan ka niya unsay imong buhaton. Unsa may giingon sa Luke chapter 21 verse 13 to 15 sa Weibo's translation siya. It will turn out as a testimony for you. Settle it therefore in your hearts, not to meditate beforehand how to answer. For I will give you a mouth and a wisdom which all your adversaries will not be able to withstand or to contradict. Ngayon siya, himuon niyang testimony para sa imo. Iya ipakita sa imo ha. Manay ibutang sa imo kasing-kasing. Tun-i kanunay. Ang iyang pagkamaayo. Ayaw ko na huna ang mga butang nga gusto nimo itubag sa mga tao. Kay nga naman, ang Dios ang maghatag sa ato og kahibalo. Ibutang niya sa ato mga baba kung unsay iyang ipatubag sa ato. Mabitaw ng sa mga Bible studies, ang akong pinakaganahan nga portion dyan is kanang ginatawag o question and answer portion. Nga naman, ganahan kay ko diha kay sa ilahang mga pangutana pati ako ma-challenge. Then pati pud ako ma-bless nga naman. Si Lord manggod ang mutubag. Dili manggod kita, muna dili ta angay magkabalaka kay naa siyang mutudlo sa atoa, naa siyang mugiya sa atoa, naa siyang mupahinumdum sa atoa. Kay daghan ko na encounter nga mga pangutana nga maski wala ang ako among kung iingon sa ila, maski wala sa topic pwede mo mangutana. Nya mo na akong ganahan kay sa ilang pangutana pati ako ma-amaze kay si Lord mutubag with verses pag na sa Biblia. Muna dili ta angay mabalaka ison unsay atong buhaton sa panahon nga kita mo sinati o mga kasinatian dis kalibutan nga kaingon ka nga grabe. Ayaw gid ka balaka ison. Kanunay natong i-practice ang atong kaugalingon sa pagbasa, sa pagpaminaw sa balang espiritu, sa pagbalanse sa kung unsa ang insakto, unsay tama, tungod kay igsoon.
manang usas pamaagi sa Ginoo para ikaw mahimong magmadaugong sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Muna ang pulong sa Ginoo igsoon, ayaw gid na kalimti. Ayaw gid na ipalayo sa imong baba o sa baba sa imong mga kaliwat. I-remind gid na kanunay. Ipapractice gid na sa ilaha. Ang pulong sa Ginoo ug ang saad sa Dios ayaw ipalayo sa imong hunahuna. Kay mao kini ang magdala kanato ngadto sa kadaugan o kalampusan sa kinabuhi. Unsa may giingon ni Isaiah chapter 59 verse 21. Ayon sa diha, ug mao kini ang akong kasabutan uban kaninyo. Dili gayud mawala ang akong espiritu nga anaa kaninyo ug ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Unaw na kanang espiritu nga nagpuyo sa imuha, nga nagpakita sa imuha mga vision, mga panan-awon ug mga damgo ug nagtudlo sa imuha, naghatag sa imuha kanang maayong revelation igsoon dili gayud siya mawala sa imuha. Amen. Ayaw na kalimti, dili siya mawala sa imuha. Ibutang na kanunay sa imuha unay mong kasing-kasing. Sa imong baba nga ang Holy Spirit dili mawala, dili na siya mobiya sa imuha. O kana nga espiritu siya, isugilon ninyo kini sa inyong mga kabataan. O isugilon usab nila kini sa ilang kabataan. Itudlo nato sa atong mga kaanakan, itudlo nato sa atong mga kaliwat. Kay sila nga atong gitudloan, maabot pud ang panahon nga katong atong gitudlo sa ila, itudlo puto sa ilang mga kaliwat. Nganuman tungod sa balaang espiritu. Ug magpadayon kini sukad karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Walay katapusan ang pagpakig-uban sa balaang espiritu nga kanato. Itudlo nato ni, dili nato ni ibulag sa atong baba, dili nato ni ibulag sa atong pamilya kay mao kini ang makatabang kanato. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Igsoon, sa katuyuan sa Dios nga nung dili niya gustong ibulag sa atong mga baba ang iyang pulong. Kaya ang iyang pulong igsoon, mo'y atong kahibalo. Ang iyang pulong mo'y atong giya. Ang iyang pulong mo'y atong gikinahanglan. O kining tanan igsoon, dili para sa kaayuhan sa Dios, kundi para sa tanan, para sa atong kaayuhan, kitang tanan nga nagatuo o nagasalig sa atong buhi nga Dios. Na may mga problema, na may mga kabalaka, ayaw tagai o pagtagad. Masahay matagaan pagtagad, pero igsoon, ay ngayon taga nga ang gibuhat sa Ginoo para sa imong kaayuhan. Nganong gusto sa Ginoo imong i-practice kon sa imong lunggan para sa imong kaayuhan. Nganong gusto sa Ginoo imong paminaw ang balang espiritu para sa imong kaayuhan. Nganong gusto sa Dios nga mabuhat kag maayo para sa imong kaayuhan. Nganong gusto sa Dios kay imong kontrolon imong kaugalingon para sa imong kaayuhan. Para sa atong kaayuhan. Dili para sa kaayuhan sa Ginoo. So, kung mahisgot kag kaayuhan sa Ginoo, tanan-tanan naa na sa iya. Gibuhat niya ang tanan para sa atong kaayuhan. Amen? Ingon ana ang atong Ginoo nga nagtawag o nagpili ka na to. Ingon nga iyang mga anak. Kita, mga makasasala. Kita, mga dautan. Matod pa sa Biblia, patay na ta, tubangan sa Dios. Apan gibuhit ta niya tungod kay Ginoong Kristo. Aron ipakita niya sa atoa ang mga kaayuhan nga gusto niyang mahitabo sa atong kinabuhi. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Magampot sa pulong igsoon. Hallelujah. Salamat God. Yung matahong nga kagabi ang Ginoong Dios nga imong gihatag ka namo God. Especially Lord sa imong pulong kanunay nagapahinumdum ka namo. Nagatudlo ka namo, nagigiya ka namo God. Para sa among kaayuhan Dios. Salamat sa pagsilyo ni ini, di kini makakawat sa among kaaway, kundi Lord amo kini magamit sa among pag-alagad kanimo ang pagsunod mong pagbalik dinis kalibutan God. We honor you Lord in Jesus name. Amen. Oh, amen. Praise God. Magapalayan tayo sa natata sa ang communion. Kamu diha na nasa inyong palimalay, kung sa ito ready, naanay mo yung mga emblems, pwede mo masabay sa ako para sa ito ang communion. At ang isa ang tinapay, sa gabi nga gibidihan sa Jesus, may kuha sa tinapay, ang nagpasalamat siya sa Diyos, o giya kinigipikas-pikas, o giya gihatag siya, matinananot naman siya. Kinigapan, nga nagsiburo sa akong lawas, nag-antos sa sakripisyo alang kaninyo, buhata kining alang sa paghandong kanako. Kaya sa matagkaon, sa matag-inom niniini, yung gimatala ang kamatayan ng Kristo, hangtod sa iyong pagpalit. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas God, yung sakripisyo dito ibabaw sa cross more than 2,000 years ago. Ang imong lawas midawat sa tanang labot
so that by your stripes we are healed. Lord, usa ka bersikulo diha sa Biblia, Father, in 1 John 4:17, ay mag-isaad alang ka ng God. And as you are, so are we. Lord, nagpuyo ka nga walay balatian, so are we. Nagpuyo ka nga malipayon malinaon, so are we. Nagpuyo ka diha nga matarong, so are we. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa kaaway, so are we. Nagpuyo ka diha sa kalagaya, so are we. We honor you, God. In Jesus' name, let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Iisa na to ang kupa sa gabi ang ibidihan sa Jesus may sa kupa ang nagpasalamat sa Dios. Uya kining gihatag siya matinon at mingon siya kining kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kovenante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Ay sa matag kaon sa matag inom niya ni ini. Inyang gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo ganyo magiulat to sa Kalbaryo. Ang dugo nga nagpapasa among mga sala, ang dugo nga naghimo ka namong angayan na makasulod sa gingharian sa langit. Udi asa mo dugo, Lord Jesus, nagalagayday makayuhan ng mga panalangin. Lord, diligid kami mo undang sa pag-claim niya na pagdeklara ni Anak na kana nga makayuhan panalangin magamanifesto na sa among kinabuhi. We honor you, God. In Jesus' name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Thank you, God, for tonight, Lord. Thank you, Lord, for this opportunity, God, na maghihatag sa mga God. Makatuon na sab sa imong pulong. Salamat, Lord. Sa imong pagkiya, pagpahinumdum sa matag sa Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa imong katawhan. Ilaban na sa mga nagasubaybay karon. Salamat, Lord, sa imong pagbisita sa ilaha. Salamat, Lord, kabalugugad na sila yung mga pagkinahanglan, Ginoo. Na sila yung mga kasinatian, God, nga sa inyon pa, dili lalim, dili sayon. But Lord, ikaw lang ang Diyos nga ilang gisandigan. Daghan sila mga problema nga ilang giagian. But Lord, I believe nga ikaw ang maghanay ni anang tanan. Luyo ni anang tanan, panalangin, kadaugan. Nang kaingon kagad, walay problema diri sa kalibutan nga dili malutsan sa mga katawhan, God. Malutsan na mo, Lord, dili tungod sa mong pamaagi, kung dili tungod sa mong pamaagi, tungod kay God, gusto kang matuboy sa among kinabuhi. Gusto mo makita sa tibok kalibutan, God, kung unsa ka kamaayo sa mata ko sa among kinabuhi, Ginoong Dios. Salamat, Lord, iyan ang tanan, Father. Ada mong ginadool nga nakay Ginoong Dios. Even, Lord, ang pamilya sa inyo, covenant in Christ. Si Pastor ni, si Yani, salamat, Lord, sa imong pagpakikuban kanila. Salamat, Lord, sa pagtabang kanila, paglibon kanila. Even, Lord, kay Pastor Dexter Mimay, salamat, Lord, sa pagpakikuban kanila. Even, Lord, sa kami nga pagpanganak Sir Mimay, salamat, Lord, sa panalangin. Lord, we pray and we declare, God, normal o sayon nga pagpanganak, Lord, kay Sir Mimay, Ginoong Diyos. Salamat, even kay Sir Kakay, sa tanang miyembro sa inyo, covenant in Christ. Gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, sa mga musicians, Lord, sa tanan na ay mga buluhaton, sa mga ministries, Bible studies, Grace Group, Father, salamat, Lord, siyang paghanay tanan, God. Even, Lord, ang New Covenant Interest Batinaw, even, Lord, kay Pastor Ryan, kay Pastor Indang, uban sa lang miyembro ito, salamat, Lord, sa pagpakituban kanila, pag-provide sa lang pagkinahanglan, paglipon. Even, Lord, salamat sa mga pag-grant, sa tanang pagkinahanglan, Lord, sa church building, sa materialis, financial, o sa mga trabaho, Father. Salamat, Lord, sa pagpakituban sa mga loved ones, sa this family, kay God, na trust ako, even, Lord, ang naso sa Israel, God, we declare blessings, shalom, salvation, God, protection, victories, upon victories. Lord, ang naso sa Pilipinas, I pray and I declare, God, that Philippines is for Christ. Our President, our Vice President, nang nagadumala sa mga nasutikan sa pinakataas hantod sa mga prop leaders, Father. Lord, among deklarasyon, Ginoong Diyos, ang pagkamatarong ng gaharis ng kasing-kasing rahuna, ang kahadlok na kanibugan, ang kahibalo, ang protection, ug ang kaluwasan sa mga pamilya, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa mga pagkamaayo, God. Salamat, Lord, sa imong pulong kanunay nagapahinumdum. Salamat, Lord, sa imong tabang. Salamat, Lord, sa imong kiya. Salamat, Lord, sa imong gugma nga imong ginabubog kanunay ka namo, Father. Now the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine upon you and be gracious unto you, both now and forever. And the people of God says, Amen o Amen. Hallelujah. Salamat igsoon sa inyong pagpakiguban. Kita-kita na pagtaog madlaw sa church. 9 o'clock mag-start ang devotional, 9:30 ang ato ang church service. Amen.
Bye-bye, God bless. Shalom.